So wala gyud ay balay nga nahimo pa. Tinuod jud ang ingon ni kuya. Lisod ba ya kayong trabaho sa abroad? Kitigom na ko kung sildo gihurot akong padala sa imuha. Hello pa. Oh, kumusta naman mo din ha? Oh, magpadala kong kwarta para bayad atong lote pa ha. Para matukuran to natog balay. Oh, tarong-tarongan na ninyo pa ha. Kay dili ba yung lalim diril sa abroad? Wala na, bayaran na. Oh, sige. Nabay na, Mads. Spari di ay. Nabay, pre. Pero magproblemado sa pari, dugay mo makalabay. Malasas kong baraha. Uy. Oh. Uy, isa tayo na kung anak. Bisa pa yung sagot. O, lagi, nabayaran na ako. Oh, sige. Oh, sige. Pre, kisam to nanawag. Kutong anak. Huwag mo di akong kapital no na magsugal ta. Di ta kasugal kung pa siya ipadala. May paka, pre. Na kay abroad. Uy, malasa. Uy. Dako nung pili ba, 2,000 na. Tamon to ko. Nagkausugay, ano ki kwarta? Asan naman ka, pre? Ang wala, meron na. Hello pa. Oh, hello na. Oh, nagsweldo ko karon ba? Ihurot na ako nigpadala. Oh. Lagi, ato nang kanang yung ipadala, ato nang itukod ay karong balay. Oh, ipatukod na dayon sa balay ha. Sugdi na dayon ha. Oh, sige. Oh, sige. Ako nang itukod lagi ikabalaka na kay daliran na. Ato nang kunon ron. I-sure jud ni pa ha nga. Sa balay jud ni tanan ha. Itukod jud ha kay di ra ba jud lalim diri sa abroad jud pa. Oh, sige. Oh, sige mayo. Okay. Ay, dyan na abroad, oy. Gani, yahay kay ba pinadalhan? Ay, hay lagi. Nya. Kamu mo buinas kay uminti ko mapildi. Lupa. Nanawag ko kay para mangayo kong picture sa balay ba kung natukod na ba. O sige, pistol na akong balay ni mo rin. Padala akong i-send si mo. Oh, sige pa ha. Sige, salamat. Uy, labay na. Para mahumanta. Tama, humana akong kontrata. Surprise na ako si Papa. Kay, oh, nindot ra ba jud kaayong balay sa picture, oh. Sis, mayo kinala ka. Kabalo ba ka nga si Papa wagi balay nga natukod. Tungod kay sige sugal. Lagi ko mutuon nimo. Bahala ka basta kay Nindot kayong balay nga gipangkita ni Papa ba? Mong excited na kay kuno ulit kay surpresa gani ni. ang surprise sa dito para ma-surprise ka gyud dito. Mads, na iniabot ba? Mao siguro ng anak ni pari ba? Nana di ay? Labog ni ron. Oh, ay pa. Uy, magi ka na. Kamu ka na ipabalo na uli ka. Surpresa man. Napay surpresa nga isulti. Kumusta man atong balay pa? So tinuod jud itong ingon ni kuya pa. Ngawa jud kay balay nga nahimo. Mao ra ning balay nato. Dako kayo kung gipadala sa imuha. Na-addict jud ay ka sa sugal ug inom no? Pre. Ato sa gulo pa ka, pre. Ano si Mads? Upod, pre. Ulis ako. Ay maglungag ko. Lisod ba ya kayong trabaho sa abroad? Kitigom na ko kung sildo gihurot akong padala sa imuha. Ang imong gipakita sa ako di ito tinuod. Balik na lang kong abroad, ayaw na kong kuntak sugad karon. Kakuya na kong mutuo.